ay gutuma itong trabahoan ay sayo ko sa buntag. Gutom na ko. Kaisa pa man ko nakakaon gud ba? Dapat manggubisa akong pamahaw. Makakaon ko dapat sa isa ka pamahawan lang. Katulod yun na. Kaya mo dyan ang required kong lawas. Pamahawan. Nagkutoy pa kong tiyan. Paita pa ng trabahoan ngayon. Ano dito apal, grabe. Busy lang nandiyan na pilitan sa okasyon na ano. Tuon siguro na ako, no? Wow, busy nga, Dria. Pre, sa day, okasyon, Dria, pre, na busy lang Dria na pita. Birthday mo, yung gagaw ya, dibu ba? Dibo? Ganito, graday, no? Na yung mga patrapal, Dria, na yung mga grabing preparasyon, no? Siguro, murag na kong handaan, Dria, no? Una agad ya, unya pa lang noon pa yung hapon. Ah, panihapon. Sa pihanda nila, Dria? Pinubre, ragod ya, dawa ka baboy nga. Dawa sa kalitso, ng isa, gimatada. Ah, mauba, dua day kababoy iyaw. Unsa to gimatada gilitson? Oh, Ah, sige, paminihapon pa mga taon ani. unya pa man hapon. Sige, mabalik ra siguro ko kay murag napakoy-lakaw ba. Mga paminihapon tama-tama siya. Matos ako, to salamat kay sa impormasyon. Tay, isang bahan na to, kaila to, kalit na magpuntahan na. Grabe paminihapon. Gaya pa tong panihapon ay pamahaw man akong tuyo kay nakulangan man ko pero sige lang. Makapaabot man ko. Taod-taod man nakasa siguro ko. Tempo. Sige, igad ko itong tungan na ito ba? Sure, kaya ito no, duha kababoy yung giihaw, matadag litson. Na wala, may tinagtad. At tuon, siguro na ako siya ng likod, basta dito nag-ihaw. Oh, grabe, tinuod, dito ay ba, kina may mga dagkong kuldiro bitak-ang mo. Grabe, manani, dito yung mga mag-birthday or yung mga okasyon ba na sa bukid, kay dagko, dito yung mga kaldiro o mga pantak-ang. Mura ganing kwan jud kay ba classic order na lang ba online nya kanang mura kitering bitaw style tinuon makalis nun silang hago kay dili maigo na naman sila ma-order pero lahi mo jud gud tong katong mag-birthday jud nga para singon ani ba na yung mga kinapo kay magkahiusa mga karinte magkailhanay tapos bibo kayo ba bisan tuod og hago kay daghang trabahoon pero bibo man pud gahapon ni diri ba tinuod jud gisulti ato niya ato ra lagi din nagtagta dito tinuod pud ito pero unya na ko panihapon mo adto kay bisig masuguan ko busy ba sa ta dito kay dugay pa itong panihapon na bisig masuguan ta sa pay oras ron mikas panahon ay tulog sa siguro ko matuog maayo ani dugay pa itong panihapon ay kay likay ta suguon ba kay lisod na di na kuya ko ila kinsa nag birthday dira 2 hours later. Grabe sa may oras may dugaya pagkaon ng balayan ay yun na lang busig paabot dire katulog nung si pinaabot ba wala gyapon pero sao mang pamaagi ba para makaadto ko dira di budget na ko na sila kaila yung deliver tubig sigraan ay pa-deliver bus madali lang Boss, birthday daw ba? Birthday no. Ay ikaw din deliveran ni dahil Mimi Waters. Boss, ako lang deliveran. Sige boss, mas maayo. Makadto ko dito kanina po ka mahago. Mas maayo boss. O sige nga, ako na deliveran niya. Salamat kayo. Sige, salamat po. Fights ka, ayo ba'y may ganin. Isugot ang tag-iyan ng tubig ba. Ako'y moalsaning nag-birthday dito. Nanadyo ko yung rason. Anong makasulod ko dito. Sa kusina, ginawa target ani kay para grabe dugay kayong panihapon. Di na ko kapaabot ng tiyan. Gutom na kayo. Dito sinin sa kusina. Yo. Ay, te, dalang tubig ninyo, te. Oh. Deliver, te. Tubig. Uy, lahat na po laging nag-deliver. Kasi yung delivery dong. Ang kwan, ang mag-deliver muna ni te. Atong tag-iya dyan. Kinapiyang, mong gusto yung abaga. Muto nga. Ako na lang nag-deliver, ani. Ano ba? Oh, kaning... Te, di ba birthday? Madali aron, te, no? Oo, birthday ko ron sa kong anak. Mag-18 years na. Kaning, te, kaning... Di mo, kukabot pa ni hapon, te, bay. Gutom dyan ko, te, ba? Pakang nasa kudaan, te, bay. Adong mo niya pa maning gabi. Dong kay panihapon manidong kung minong magluto. Grabe, panihapon. Ina. Grabe, dugaya pa ato, te. Panihapon, sa gamay lang dyan, te. Pati pakang na dyan ko dira, ah. Naunya pa dong tanawa. Puro pa ng mga lamas ang magipakuan. Naunya pa maning gabi itawang doon. Grabe, kung nang tagbalay diri di man pagkahangol man kayo sa gamay ro gani hangyo ro gani tagamay. Sige te, salamat kayo te. Dry yung tubig te oh. Pusak ko. Dong, balik ka nun niya. Ay,
Grabe pa ni hapon, di man dyan makapahangid sa gamay lang. Kamay rin ganyan, ito kung hanyo, gano'n, wala, di ba dyan tasuntan, pero may litson. Minan ako dugay, sige na maluto, siguro mga 3 ka oras pa nalutoon. Sige dugay, pwede kong panihapon na, pero sige lang, litson man na, balik ka siguro niya. 3 hours later. Grabe, happy, tinitibay, pero pamilang juga ako ba, luto ng mga litson. Doulog ka na litson nero, no? Pangutan-on ako nga, murag luto na gid na gid. Boss, kani luto na litson ba? Ito lagi siya pero dili pa na ipakaon kay napay di pa abot ng ibin sa unya pa na ipakaon. Galasgawa, di pa day na ipakaon din sa dinangay bintna. Tanawa dito. Galasgaw sa Isaya. So, nabe. Gawa pormaha po na ng mga aktor ug aktris dira eh. Ako ngunaan ni ako mamagdi. No? Tapos damak ng kayo pa bay. Hindi na siguro ko ba mag maulaw ko kay lain kayo akong kuwan. So ha, siguro kay ko bay damak kayo ko dinhi. Uy. Guys, yung timing ay pantalon. Hindi na siguro na guys, uto na ko ni. Tapos hinaw. At tayo rin mapurman di ko kawan ni bay. Try na ko. Kina na ko yung pantalon. May siling na, tayo minga dito sa pag-adto ron eh. Gigasyahan dito ko sa Ginoo ba? Adton siguro ko. 3 hours later. Kuha dito ko no? Sinina ko ng pantalon dito sa layan. Bikin sa itagiyan nila pero pasalamat dito ko sa iya kay tungod sa iya makakaon dito ko kay grabe po dahil itong 18th birthday. Kailangan dito dahil purma-purma dahil. Kailangan dito dahil magpantalon niya. Nindot o kaning kuwan, sinina. Makaon siguro ko. Bidi. Dalan mo invitation mo? Narakwa. Inapod ako ah. Ba't kailangan dalo na to Niki? Ug wala ni dito. Kaon So, unsa man ni pre? ay bali sa kwan pre invitation sa kwan ba nag-birthday to? Invitation? Dili ka kaon pre. Mauba niya. Napa mo yung isa na? Wala lagi do man ni. Hapit pagin na mawala, hapit pagin ni kakaon ning buang ni. Nga, adto naman pre. Nasa kana pre. Grabe, kailangan bigyan invitation letter. Abi man ako kanita matama na niya akong porma. Tulang yun na invitation letter. Wala dyan ko yung ni bay. So, na biyag kaon dito ako. Kanina na dyan ko nagpaabot ba? Naay kaon, hindi ka pabuntag. Ato nagnitkit na lang. Kanina na ako pinaabotay. Nanguha na lang dyan ko sinina. Para lang dyan makakaon pero kailangan dyan yung invitation letter. Ibuwat na lang dyan ako ang tanan para makakaon lang dyan ko. Pero wala. Wala gyapon ko kakaon. Uli na lang dyan siguro ko. Ito yung dito kontiyan no. Sila naman na silang kaon. Pero saon man nato. Hindi ko makaadto. Sayang kay kumpurma. Kuha pa ba na ako ni Sarlayan. So wala man dyan invitation letter. Uli na lang dyan ko ani. Malas si Gayon. Hindi ko makakaon ani. Gutom rin ba kayo? Oh no! Blissy! Grabe! Ulo sa baboy, boy! Biga po ko alkansi. Balag wala kakaon. Naman po ulo sa baboy. Kaya bigbisin si Lord. Thank you, Lord!